daghan ang gipangsulti ni Hesus panahon pa nga buhi pa siya, nga dili masabtan sa mga tao nga nagsunod niya. Usa na niini kining iyarong gisulti nga murabag kung kita patingali mo ay tuad tong panahona, maglibog puntas iyang gisulti nga sa di madugay di na kunyo makitaan nya, sa di sad madugay makitaan na sad ko ninyo. Muro tagadua og tago-tago ang kuan, di ba kasuway mo nagduha ng tago-tago, hide and seek, kana bang magsige kag ana ba ya, ready ana nya ayaw usa sigana nya imo ra sang gi-memorize o gasa look dito onang kuan sa dili madugay di ko makitaan. Pero ang kahulugan niini mao ang kinaiya sa kalibutan ngadto sa mga langitnon nga mga tao. Ang kalibutan maningkamot gyud nga dili na makit-an dinhis kalibutan ang mga tao nga langitnon, kana bang mga Diyosnon nga tao. Maningkamot yun ang kalibutan pagpapas ana. Nya dunay panahon nga ang kalibutan mulampos. Kay ang kalibutan iya man dinhi mulampos gyud. Pero ang kalampusan sa kalibutan labi na gyud sa kaning pagpapahawa sa mga taong nagbinuotan, dili permanente, dili mulungtad. Ngano man kaning mga buutan mura sa sagbot nakasuway na mo og kanang muguna atong kilid ay nagsigim ta guna-guna diha, imong gunahon karon di nawagtang dangtag mga pila ka adlaw na mudahon na sad nanasad. Kay ang matarong ang Diyos nun nga kinaiya mao gid na siya malungtaron, dili ang daotang kinaiya. Ang kaning daotang kinaiya na anay gitawag og temporary success, pero ang matarong permanent success. Sa Legion of Mary na ay amo kato akay ko Legion of Mary man ang ako gyung kuan akong devotion gikas pagkagamay antud pagkadako na dihay prinsipyo nga nindot kaayong murag nakadasig na ako sa una ba nga para sa mga Legion of Mary or mga sundalo ni Maria, ang kapakyasan mao kuno ang giangan-angan nga kalampusan. Sabot mo ana, failure is a delayed success. Mo na siya. Wa man mo kasabot no. Pasabot nga sa panghuna-huna sa mga tao nga naas Ginoo, wa gyoy failures. Kay kanang gitawag og failure sa kalibutan kay ang imong plano karon wa matuman, mao na siya ang delayed success. Ona ningos Kristo ialaw lang nga di na ko ninyo makita. Ialaw lang nga ila kong patyon. Tuguti lang nga ilansang ko nila sa cross. Tuguti lang nga papahawaon ko nila dinhi sa mga i-reject ko, i-persecute. Tuguti lang. Kay human ni ana mobalik ra ko. Og dili na ra bagyod mapugnan inigbalik niya. Tingali na ang gitawag nato og delayed success. Nabitay ni viral nga mga videos namong mga pari nga nasakpan nga nakig sex aning maong mga ano bang violation ba sa amo sang kinabuhi isipare mao man na i-highlight butang dahil social media maglingo-lingo sa tas atong ulo pastilangan ng gituyuan sa daning paria di man kamaong mo tago danghag mo ning paria ibutang nga video usa ka pari nasakpan niya
kuan gid ba kanang hibaw ka social media karon sus tag 1 million dayon ang mobyo dili press aning atong wali ba nga maabot talag tag sa katuig di pagyud kaabot og 1,000 ang mobyo pero kanang mga inana wali siyawa pastang kusuga niya daoton dayong mga pare ay namugtuo ana nagunay ra nag ang madre mga inana ba kanang ga-active sa simbahan anha ra gyud na kutobs pare anha ra gyud na kamots pare kutob mga istorya ni nga kana ganing failure gyud inta kami maigo gyud mi ani pero ako'y mo tan-aw ana moingon ra gyud ko sige lang daot talag maayo ang tanang pagdaot ihatag lang kay it is a delayed success. Muna, si San Pablo sa unang pagbasa, i-reject. Lakaw lang sa mga tos unahan. Abot sa unahan, nakakuan yun, nakabunyag yun siya og dako-dakong pamilya. Kay leader man yun sa sinagoga, iyang nabunyagan. Di maapil na puntong mga membro dito sa ilang sinagoga. Dito spikas, gi-reject siya. Sige lang, padayon, wa ma-discourage. Ug mao na giingon ni Kristo dinhi ang inyong kaguol mahimong kalipay sa kalibutan. Pasabot ang Ginoo gusto gyud nga lipayon ang kalibutan. Kita mga tao gusto niyang lipayon. O kinsa may iyang gamiton nga mga agents of happiness kanang mga tao nga andam masakitan for this moment. Kana bang karong adlaw gusto ko og masakitan ko ako ning isipon nga mauna ni ang success nga giandam sa Ginoo. Ang inyong kaguol mahimong kalipay sa kalibutan. Nya matod pa niya karon kamo naghilak apan sa tigingon niya dire sa pagkakaron kamo naghilak apan mahimong kalipay ang inyong kaguol. Nindota na no? Makahimo ba ang Ginoo niini? Mao na kamong mga asawa maghilak mo sa inyong bana ingna gyud this is a delayed happiness. Nindota no? Tay lipay kay ang iyang kabit ang panuhay nga tay. Pero this is a delayed happiness. So di lang gyud ko muundang og hilak kay moabot ra niyang panahon nga lipayon ko aning akong kasakit. Kini mao ni ang misteryo sa paagis Ginoo dinhi sa kalibutan. Kay ang kalibutan malipay man gyud nga iyang sakiton ang iyang kontra. Kana bang ang iya bang kaaway ba? Ang style gyud sa kalibutan, ang kaaway pasakitan yun. Malipay ginang taga-kalibutan na maghilak ang iyang kaaway. Pero si Kristo moingon sad, sige lang, dawata lang nga pahilakon ka, tanawa niya. Di ba, inig kalipay nimo, hasta ka na sila, maapil na sa imong kalipay. Nya mga uwaw pagid na sila. Inig kalipay nimo, lipay ka. Nya mauwaw pagid na sila. Og daghan kay na nga istorya nga ingon ni ana. Ganang reality ba sa atong kinabuhi nga ang ing gidaog-daog sa una nahimo nang successful mutabang pagyud sa nagdaog-daog sus ang nagdaog-daog lagi magsigig ingon uwawa ani na naman unta nagpangayo ani nga sa una ato ra maning daog-daogon labi na aning mga success stories ba kanang mga tao nga sa una sa opera sikad-sikaran pa kay di papakanon niya inig human inig ka successful na adto na ka magpangayog kaon bitaw na katong akong giwali nga sa una way moagda na kog kaon sige lang tagladok sa atong laway anang nagkaon labi na kanang mopalitan ng dagko kayong pan nya magsigig kaon dito sa atbang mabdagko kayo unga bitas pan nya ikaw diri nga way ikapalit mahanunot ka mahanunot kag ana ba nganganga ba lami kay kaon di man gyud kakaon nya ang uban sa digkaon kanang iya ra man sang kaugalingon gyud ana labi nag mangarga nami ay kabot ngadto sa kanang napo kanang among butanganas karga
magtutok-tutok adto mo Miss Daplin kay taga bukid lagi kayo. Sige, tutok-tutok lang ka na diyang nangaon. Pero maabot gid ang panahon kuan kayo. Mubo ra kay panahon, wa kaabot na po ka tuig. Graduate ako college, trabaho na ko. Kada sweldo dagko kay paan paliton. Na diabetes lagi sa mama. Huigo magkaon, nanay ikapalit soft drinks si mama ba? Kalami aning paan, kalami aning soft drinks. Papa sad huigo sa kaon kay kada semana palitan yo kana baboy nya sa una mais man to among pagkaon humay na anap si kaon giatake lagi sa high blood paralyzed lagi. Why na lang lipay ko ba nga stilan wa gid mi anis una karon ana gid na paralyzed ng usa sa di na sa kakita. Naamong kaon. Pero malipay kay wagod taon nas una. Para sa gud karon gud. Matud pa sa akong usa sa akong mga igagaw nga concerned kayo sa lawas pagkakita niya nako karon bang panahon na siya. Dre, ayo kay kuan Dre, ay inahinay la sa kaon Dre, ano man siya gauna nam nang tiyan nimo. Kay kami bias una awahi biya kay tiyan kay piyaho ko kay tiyan na awahi ang dughan mo maguna lukdo anang bugat kayo. Karon ang tiyan na may gauna, lisod na kay kargahon ang tiyan, saka nga tos bukid, tiyan ray kargawa na, hangak-hangak na. Oh. Sa una, usak-sakong bugas, muhangak, usak-sakong bugas, pero karon ang tiyan dahil, bugat-bugat, kaya rin, mga usak-sakong bugas sa tingali ni tiyan. Pero ang akong punto, dili ang tiyan ha, ang akong punto, basta padayon lang, naalangin ng imong ampo, antos, alagad, nindot kayo. Lipay bitaw ko sa akong gikasal dinhi og 50 years. Unsa may inyong sikreto? Ingon dayon tong asawa. Ako pa der og ako yung sumarizon, ang ako yung kana ganing koan technique mao ang antos, ampo og alagad. Nindot kanang tulo ni kuya kay nang tuloy. Mao na siya sikreto aron mahimo gitang successful. Ampo, antos, alagad. Alagad, antos, ampo. Bali-baliha lang na. O, depende lang hain ang available ba. O ang available, alagad, alagad. Nya ampo, antos. O, ang available karon ampo, unahan na sang ampo, alagad, antos. Triple A, ragid na siya ang pinaka-teknik. Nya ayaw hunong. Kay doon na kalipay, matagbuhat ni ana. Tubitas una nga kami mamaligya pa mi anang utanon gikas bukid ba ikalunes aristabuan ibaligya ni ako magyoy kasagaran ikuyog ni mama nya ibutang na nang karsada kanang ladlad ba tan-aw ta ko na magladlad ng karsada inomdom ko na ako sa una yan sipunon pa kay ba nya mag-apong din ko didto lingkod sus kana gyung naay mo palit nya si mama magpa dugay-dugay gid ba kay kadtog yung dako-dako nga presyo hantod ig-aksyon lakaw na ko lakaw na to init ra ba kayo nya di may pag-ibaligya lang ning mama barato kay haron makuan dayon ba moingom sa mama uy alkansi kay ko ani suki alkansi nako magsiko ko na huna ngano kang alkansi nga wa man may puhunan ani hinoon sa pagkarga pagtanom mo ana puhunan sa to namo mama uy suki alkansi kay mulaho sa ngadto kunana kuwat na sa ni kinsa na sa kay muduol ani pero maduol kay mahurot biya gyud init lang gyud gayo unay karon mahurot man gining niya kuan lang dugay lang siging pabagas naong siging sulti pero di man sad ako mo nagpabaga ani ang simbahan man andam kong magpabaga sa kong naong para matuman ang atong kalihukan sa simbahan nga makahatag og kaluwasan sa uban og moapil mo palit dayon og di sad mo moapil basin pag sunod pantuig na pay moapil aning daghan di waton sa nato kay kana laging failure karon maunay delayed success tomorrow ang imong pagkapildi karon kadaugan na sa sunod panahon basta kuyog ka kanunay sa Ginoo sa kasakit ug sa kalipay dili na mahimong mapakyas manindog ta